Patay ang 50 anyos nga si Feliciano Mangkal Mula. Human gipusil sa iyang pagumangkon nga si Melchor Mula Akdang, 19 anyos, dito sa sitio Tatalpitak, Barangay Colonsabak, Matanao, Davao del Sur kagahapon sa buntag. Subay sa suspect nga naay dalang sundang og nakilali sa pamilya. Dinhi na nag-aburido ang pangisip sa pagumangkon o gipusil ang uyuan. Personal nga bangi ang amuang gilantaw nga motibo sa maong panghitabo. Kay nadaanan na sila daan nga bangi mahitungod sa ilahang yuta. Unya kagahapong adlaw ang biktima miadto sa balay sa suspitsado ug didto naglalis na sila nga mao'y hinungdan nga gipusil sa suspitsado ang biktima. Human sa krimen, voluntaryo nga mingtahan ang suspitsado ngadto sa mga otoridad. Kaganiha, gipasakahan og kasong pagpatay ang suspect nga pagumangkon. Gi-file na og kaso ang ato ang suspitsado o kasong pagpatay ang ipasangat nga kaso kaniya ngadto sa hukmanan. Personal nga bangi ang nakita sa mga pulis nga motibo sa krimen. Nanawagan sab ang kapulisan sa Matanao sa mga naghupot o mga loose firearms nga surrender kini sa mga otoridad aron dili makasuhan sanglit naghugot na sab ang election gun ban. Usapod sa programa nga gipahigayon sa PNP, amoa po na silang gikumbinsi kanang ato ang mga kaigsunan dira sa bukid kay halos sila dira adunay mga armas. So amoa nang silang giawhag nga kung aduna sila yung mga gipangkuptan pa diha nga mga armas nga isurrender sa atong paggamhanan kay mao gyud na hinungdan nga magkainit sa ilang ulo musangko sa pagpinusilay. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.